Hello, maayong buntag ninyong tanan. For today's video, kay magluto ko og binignit og turon, saging na turon with kalabasa filling. Charayo filling for our snack for today. For this afternoon. Kay sayang man ni dili lutoon ning mga saging, kamote, nya ginagmera man so ato na lang himong binignit daghan patag makaon. Ang binignit mo dyan ay pinaka-famous nga snack sa bukid, sa probinsya. Dali ra kayo ni siya gamon na og naalang kay mga ingredients. Laban na dyan kaayo na. So, ang una na kong gibuhat is nag-team ko sa kalabasa para i-filling na ko sa saging na turon. Na yun, nag-slice na ko sa mga ingredients na ko'y kalabasa, kamote, gabi, ug saging. Sayo na jud ni kayo siya luton masa magkugay lang ka kakaon jud ka di ba padali mag-slice oy magpanit nya magbunot pa sa lubi magkudkod di jud dali magwa kay kauban na nagpatabang nang gani ko nila kay arong madali ni amo ang snacks kay udto na alas 3 na nya wala pa kaluto ara pa daw. Unja kining kalabasa wala pa man din kayo siya na steam ako nang gikuha mo tong da nagtagbaw kog dugmok pero wa jud siya kayo na dugmok pero sige na lang bahala na lang wala man gud ko para smash maong agwanta na tapuhon na makapalit og laki ko nya gibutahan na nako og white sugar para mo tamis pod siya isagol na siya sa saging na turon. Akong plano is kalabasa ra jud siya tanan unya kay gamay ra magkalabasa so ako nala ang tipo unja magbunot na tag lubi gansi ka kung di ka mamubunot og lubi di jud maluto ng imuhang binignit sayon ra man kaadyo basta na lang kay igong kusog dapat pag ka mao ka mabuak nauna na siya niya nagbuak ni mo ay buwa o diba maunay lami salamat ay sa musilingan sa pagpabaylo ang lubi bitaw ay may lumig lubi kaya wala na dyan may lubi guys nahurot pag udet ilisan na ni og makadong mi og bukid meet nana. Hello nana.
Okay na? Inita. Ang unang kupos ni Momo na para sa espeso nga gata. Nya ang sunod nga kupos mao na para maragi sabon mo siya. Ang kani espeso ipawahin ni mong butang para pang pakrimi sa binignit. Magsugod na tayo luto sa binignit. Una na kang butang is ang bugas. Kay palaton man na siya. Unang murag nilugaw pa pero dili pod ingon nga nilugaw jud. Unja while naghuwat nga maluto ang bugas, maghinay-hinay na ko putos aning para lumpia para nagkaluto sa binignit, magprito na lang ko. Suma na akong gibutang saging dayon gibutangan ako og kalabasa. Unja karaw-karawon nimo ang kanang ang bugas kay aron dili siya mo mahubas. Unja butan na nimo dayon ang katong last nga kupos sa sunog. Ya, kahumanan na umubuka na siya but ibutan na nato ang mga para sa like kamote o kanang gabi. Kay dugay man na siya maluto so mo na tong unang ibutang. Nya gilunod na po nako ang katong sago gagmay ni siya nga sago dili man ta ni siya maoy ibutang nya sayang man dili gamiton so piskat ka ha nya gabi naman jud ang seryoso hantin kang dapita bitaw ay unya isunod na dayon ato ang kalabasa if kanang humok-humok na ang or makita na nimo nga luto na ang gabi og kamote isunod na dayon ang kalabasa. Sunod, butanan na to og sugar or kamay. Kuraw-kurawon na nato siya. Isunod na dayon ang saging. Idali raman na siya maluto. Dayon isunod na pod ang katong creamy nga gata tong first nga kupos. Nya, pila ra bay video. Yan, niluto na atong binignit. Unja pagkahuman pagkalutoan na pagkaluto sa binignit nagprito na dayon sa lumpia. Hindi ba lami kaayo ang binignit? Mga unta ninyo ay di ay char. So, magluto pa ko sa lumpia guys. Masindot tay unta no ako pang gihumulan daan ang bugas ba kay aron mahumok na siya dayon. Dili ita magtagbo patag huwat kanus ama luto or sabah malata ang bugas. Nya na ni bigyan ni nagbalhin darin ko na ko ni. Flat ni. Nay, takot man din.
Unsa mga unata. Inyo halang ang unang hungit. So guys, salamat kayo sa tanang ni subscribe ug sa tanang ni view sa akong mga videos. Salamat kaayo ninyong tanan. Unta na agihapon mo sa mga sunod na ko nga mga video. Salamat, salamat, salamat. Ayan na to. Asa na lang. So, pila ka box 70? Ito yapel. Diya guys, nagpagama di ko ni Papa og kanang abuhan dito sa gawas kay arong pwede nagaton ako magluto basta di ko sugang hangin para landag bitaw siya nagvideo. Yeah. Dali ra kayo nahuman ang abuhan murag nahuman sad ko og slice sa mga ingredients sa binignit nahuman sad ang kuan ang abuhan. So, bali, ang binignit ug ang lumpia mo naka-virgin sa abuhan ng nako. Di, gali nag-labor, guys. Di, katawan mo ito kaanin. Hanting, ambot, ang sige, katawan niya. Salamat ka, pa. Makita mo ka. Salamat ka, Diyos, sa paggamit sa akong abuhan. Yeah.